Noon mga ka-feelings ato na hisgutan ang mga problema sa atong letter sender karon no. So Ate Jane sa iyang kahimtang karon nga medyo napulaan ako no siyang kalayason na. Kung unsa ko na iyang buhaton aron mabalik ang kinaiya nga original si Ambana no ngayang gipakita before sila nagkaanak nga buutan og maayo sa iya haan pan karon medyo naanay changes kato yang gipang sulti sa ato ang murag perfectionist na siloso na murag wala na dili na siya pamation so ikaw ang asawa unsa kay imong feeling karon? Nakatawa ko nga nagunaon Ate Will no mura siya og sa akong nadak-an ba dati no kay ni laging mga bata ta so sobraan na datok ako lito hatagan tag ultimatum sa atong ginikanan gitermino na sa una sa ako ang nadumduman no ligas pa ka ligas pa ka murag something ing ana na siya karon Ate Will no murag karon pa ko nakadungog ana Ate Jane nga word gamayng lihok og maligas or mabikil mo pa ka gyud ka murag something naagoy karampatang aksyon ingon pa so mao ni nahitabo sa atong letter sender karon no sa iyang paniid sa iyang gibati nga kausaban sa iyang bana. So actually kung imong dumdumon murag mauna ni ang giingon sa iyang apuhan. Sa iyang mga apuhan murag mauto ang pasabot sa warning nila dati yes, Ate Gino. Kung magpadayon ka ana mo imo gyud nang antusan pag abot sa panahon. So mga ka-feelings before naman tay mga episodes no nga nung unsay disadvantages di ba sa makigrelasyon ta og taas og edad or layo ang agwat sa ato na ay mga advantages na apoy mga disadvantages. So karon ang atong letter sender sa sugod sa ilang relasyon na experience niya ang advantages at will kadtong pag-care sa iya ang pag-atiman kanang wala siya gihuna-huna nga problema wala tong mga selos-selos or unsa na din ha despite sa kataas sa ilang kay makamao naman lagi tumo adjust pero sa ato na pong natun-an sa panahon nga magkataas ang edad sa tao mapababae or mapalalaki magka-deteriorate pod ang iyang kanang kakayanan nga musabot sa mga butang-butang in short mahimo siyang sensitive so mauni ang posible nga nahitabo sa imong bana karon letter sender no usag yun na sa paingnan gyud sa usa ka tawo bisan man gani Ate Will ako karon maka-relate na ko no imagine naapa ko sa 30s pero na feel or nabantayan na nako nga na ay times na ay punto sa akong pagkaako nga dali may ubos yes murag kadali nimo Ate Jean kadali gani no ka-advance di ba kung sabto nimo ing ana magyod na amang gyud highest peak sa kinabuhi sa tao mapa-health mana mapa-mental mana mapa-emotional mana naagyoy highest peak pero naapod gyoy kausaban pag-deteriorate pag-ubos sa mga pagkonsiderar sa paghatag og pagsabot naagyod bisag siguro sa mga panghitabo kanang mga happy moments or mga bonding sa atong friendship sa atong barkada naagyoy naagi punto sa atong pag-uban-uban nga bibura ta ana permite pero maabot gyud ang panahon mag-separate ways lain-lain tag mga priorities so medyo makulangan ta og panahon sa atong mga amigo sa atong mga kababata maupod na sa relasyon og syempre sa pagbati og pagsabot sa usa ka tawo ang imong bana karon na ana siya sa ing-ana murag nag-anam na ka deteriorate mao nay gipasabot nga magka-sensitive mahimo nimo siyang siguro dili totally palas anon at hiwil kay di pa man ingon at timanunon yun. Yes, naalang yun sa iyang behavior, sa iyang pamatasan og syempre pagsabot sa mga butang-butang. Nagka-sensitive siya to the point nga bisan og para sa imuha normal ra ang imong gibuhat sa iya halain na ang iyang pagsabot. Siguro sa pagkakaron normal ang imong gibati nga niabot ka og kapuol or kapuno murag di magyud na siguro nimo mailimod nga pagbati sa usa ka tawo no kung kanang sunod-sunod ang pagsita ang pagpuna or constant gyud ang pagkuan sa imo no pagkuha sa imong atensyon di na ato malikayan nga medyo mapulan pod ta or ang uban pa gani masipok ang ulo Ate Milo. Yes. Kaling lang ang letter sender karon kay mao lagi nagingon nga sa magtiayon usag gyud sa mga makapa hukot
or makapabiling sa ilaha sa pagkuan sa ilang kaminyoon ang mga anak. Ang mga anak pa yung maghawid. Maunay mo hawid sa magtiayon, no? Bisan pa siguro og ingon pa mag fall apart na ang mga pagbati or unsa ba. And then maulaw po siya Ate Jean mo sumbong kay di ba giwarning nga naman siya daan. Mauna. So mao gyud nay consequences, no, kung magtuman ta sa atong kagustuhan, mapaunsa man na nga klase nga pagtuman, no, laag man, pagsulod sa relasyon or pag-unsa na din pag-prioritize sa mga kalingawan versus pag-eskwela or unsa ba din nga mas importante na agud tay consequences. So usa na sa mahimo nato nga reaction ang maikog, ang mataha nga mo-open up or mangayo og tabang or mangayo og ingon pa giya kung nagtuman ta sa atong kaugalingon. So siguro para sa atong letter sender di na siguro ta ingon nga sa may termino natin magpa aron-aron nga kaya pa. Yes, oo. Diba? Wala gilain nga makasabot or makakuha kung unsa ang atong gibati kundi ang atong kaugalingon nga pamilya. Ginikanan. Yes, ang iyang inahan Ate Jean. Tinuod na nga naa ka, maulaw ka, kay posible nga mayaw-yawan ka og dili na nato mailimod or dili na nato malikayan. Pero mawala ra nang yaw-yaw actually kung nagkinahanglan gyud ka og ingon pa pag-comfort. Sa pagkakaron man gud ang akong nasabtan Ate Will nga iyang gikinahanglan karon ang pag-comfort kanang pagpasabot sa iya. Yes, oo nga makasabot siya nga. Kanang pagpasabot sa iya nga ang imong gibati is normal og mas nasabdan kanila og naay mga pamaagi. Posible dili nimo dali ma-absorb kung unsa ang mga pamaagi para maka-adjust pa ka or tawag ani makatugway-tugway pa ka sa imong PC or something. Tugway bang? Tugway gadyo. Or makahatag og luag ba nga sa imong mapasensya, no? Kay maikumpara man gud na sa imong parents if ever wala na ang imong mga apuhan, maikumpara na sa imong parents sa ila pong mga experiences. So naa sila yung mga panghuna-huna nga posible nila nga ma-share sa imo para ikaw pod sa imong kaugalingon maka-adjust ka unsaon nimo pagdala or pag-react sa mga behavior or nahimuon na nga pamatasan karon sa imong bana. Og syempre moagri ko sa giingon sa imong mga anak or gihangyo sa imong mga anak, dili yun siya ingon nga immediate nga solusyon ang pagtabijog. Yes, ang pagtabijog dili gyud na maayo. Oo. Kinahanglan gyud nga istoryahan og hopefully sa pagkakaron, no, sa among nahisgutan karon diri ni Ate Will is nakakuha ko og idea nga nung naingana nakalit siya og kausab og makahanap ka og pamaagi unsaon pag-adjust sa inanay og syempre i-open pod nimo sa iyaha nga medyo nabag-uhan ka sa nahimo niyang pamatasan. Dili ingon nga kanang kanang pinaatake pod gani at yes, pareha sa iyang gigamit nga pamaagi nga pagkuha sa kiliti. No? Kiliti sa iyang ni John, mo po'y imong kwaon ka, mo po'y imong gamiton nga pamaagi nga para mabalik pod ang iyang kinaiya nga gipakita kanimo kaniadto. Og syempre Ate Will, siguro ang pinakakuan karon is assurance nga bisan pa og ingana na iyang edad or na siya'y kuan kausaban, magpabilin usa man gyud na sa sa magkataas ang edad is ma-insecure. Yes, insecurity gyud na. What if biyaan ko ani kay ibay lugo sa uban or what if bata pa rin ako asawa. Or like something nga what if napulan na nig-atiman sa ako maong lain na ang iyang mga priorities na ay mga daghan nagduwa pod na sa iyang hunahuna og hopefully nga masabtan pod nimo ang iyang side pinaagi sa paggiya sa yes mo gina isa Ate Jean nga maka-trigger no o maka-change sa kinaya sa tao ang pag kuno mo nagingon nga overthink mag-overthink mao gyud. So mo siguro ta kung ika-share sa atong letter sender karang kahapon na natin. Yes, salamat Ate Jean og nasab ko ikadugang sa atong letter sender karon nga sa iyang mga pangutana Ate Jean nga sa iyang buhaton nga mobalik ang kinaiya sa iyang husband. Kay sa akong nakita sa iyang sulat sa iyang sulat sa ato nga medyo wala man dili man siya pasakitan og kanang physical no kundi kanang sa baba lang or kanang mga iyang kinaiya lang nga makaliso pod sa atong utok no nga kanang something na possessive Ate Will. Yes, oo. Dili na kalikayan murag inaana gyud Ma'am Teresita ang kinaesa sa katao kay
sa giingon pa ni Ate Jean nga nagyoy changes tungod sa iyahang advance na nga gipanghuna-huna nga mahitabo sa unahan. Apan siguro i-assure lang ang imong partner, sulti sa iya nga inaana dili siya angay magkabalaka kay kuan gyud ka kanang tinuoray gyud ang imong feeling sa iya. Wala dili siya dapat ma-insecure kay naara ka permi sa iyahang kiliran. So mostly inaana gyud Ate Jean sa akong nahibaw-an nga ang mga inaana nga edad magka-insecure. Sensitive na sila, pinahiluna na ang imong mga ipang istorya again sa iya para sa iya ha kay dali ra gyud na mahiubos ng inaana dali ra siya maka kaning na iyang feelings of insecurity, so dali ra matouch ang sa katao. So mo na giingon nga kung tinuor ang kuang kuno kung tinuoray gyud ka nahigugma, so walay gibali nga edad, wala dili ibali ang imong kuno unsa pay imong mga kakulangon sa imong imuhang physical disability baka, disable baka or kanang ngilad baka og batasan or tinuoray baka na higugma sa isa ka tao. Kung nahigugma gyud ka sa iya di na imo kuno na iksapayan, imo ipadayon ang imong whole package sa imong ang kuan gibati sa imong partner. Package so yes, package good. So never surrender. So dili man gid kuno mo surrender ang tinuoray nga nahigugma Ate Jean. So mo nagiingon nga ang iyang buhaton karon, so ihatag sa niya ang iyang pag-sacrifice. So sakripisyo sa ka kay aron imong mawin kung giunsa nimo tong unsa imong technique atong pagwin nimo sa iyahang iyahang kiliti atong ang imong kaparaygon. Oh yes, sa imong kaparaygon nga nakuha gid nimo siya nga wala unta siya intensyon para di ba Ate Jean, walay intention para sa imo ha, ikaw mo kuan gyud nangita gyud nga imo siyang makuha o ang iyang atensyon maanha sa imo, so mo igamita karon. So ayaw na kanala bitaw uban nga imbes nga kuan Ate Jean nga nang mosuway pud bitaw kanang ay kuan ka diha inaana nagpabugat ka sa ako para mo rag inaana kanang tukulan imo hay noong kuan ang iyahang kinaiya murag imong labanan. So dili di mo makaani og peace ana sa inyong pagpuyo kung imo siyang labanan, kung dili imo na lang siyang uyon-uyonan aron mo balik ang iyang kinaiya nga gipakita niya sa inyo ha sa una sa bata-bata pa siya Ate Jean. So naday kuan trivia nato karon, the older man falls in love faster ba kuno ang mga pangutana. So ang dili di Ate Jean. So dili kuno parehas sa younger man nga ura-urada mahigugma dayon kung na sila kaangayan nga gwapa or unsa sa ilang makita nga na medyo na-attract sila, mahigugma dayon na ayun. Pero ang matured na nga lalaki dili daay sila mahigugma og dali-dali. Nagkinahanglan pa dag 88 days before he's in love. Yes, according 88. to expert na pa 88 days di ay sa hapon sabi. So sa ako nabasahan. Duha ka bulan duha ka bulan. So kinahanglan gid ay nga inana di ay, so mo day to iyang partner, mo day na si iyang iyang nakaplagan si John nga dugay siya murag kuan Ate Jean. Dugay siya murag kay dili dali, So mo nay atong mo nay atong bantayan nga katong mga babae nga mahilig og old guys kay naa mangyud na Ate Jean magkinahanglan og fatherly image. Labi na gid sa atong letter center karon nga wala na sila'y papa. Di ba? Iyarang mama ang nagkuan na lang sa ila, nag-raise kay patay na byuda na. So, siguro nagkinahanglan siya fatherly image. So, na-attract siya. Na-attract siya og mga older nga lalaki kaysa mga batanon. So, muna atong bantayan mga babae nga kanang ang ilang type mga old man. So, muna inyong bantayan nga dili na sila dali-dali nga mahigugma sa imuha. So, mang-ihap ka og 88 days
least ay pa siya mo feel og love sa imo ha. Lagi ka Yes. Oo. And then mo na nga bantayan nato nga dili nato kalikayan nga kining magkaedad ang tao magka siloso og silosa. What walay giingon, walay gipili nga gender Ate Oo, Jane. tinuod. Walay gipili kay sa ako bitang mismo sa akong na experience sa akong lulo ug lula nga mga 80 na kapinggapon to diha na magsilos na nga bisag nag-istorya ra naka-istorya ra sa silingan miingon nga niingon ako nog basig nahigugman na to sa imo. Oo inana no lain na ila advanced thinking na. So mintras manigaingon nga mintras makalikay ka so likay na lang sa mga butang-butang nga ko ani ha may makatrigger sa selos niya. So maayo nang siguro Ma'am Teresita kung asa imong partner so uban-uban ka and then naa siya permi sa balay na arapod ka di ka maglakaw kung wala siya kay aron safe Ate Jen walay selos. Oo kay nag-uban man sila. So mo na atong bantay mo na imong bantayan aron mabalik ang inyong mabalik ang imong pagsalig ug paghigugma kay medyo na pulaan na rabaka. So kuan i-candle no. Mo na giingon nga kung buhaton ninyo ang mga special kung gyapon Ate Jane mag-dating or ibalik ang ilahang mga quality time. Quality time nga mag-uban mo aron mo connect na pud og balik nga makita nimo ang iyang mga curious. Sumura na imo sigurong gi pangita sa imong partner karon kay ang imong hunahuna nga naunsa na ni nga nagsige na mula ni kasuko. Lain ra ba ning perfectionist Ate Jane kay kung medyo bisag gamay lang nimong hilihok iyan na imong hatag meaning wala gid ako murag ligas pa ka taan kanaki. So inana na siya so kita pod nga medyo natay kuan hate gamay so medyo mangita na po kag bikil kadugayan mag-adapt. So inana Ma'am Teresita so pangita ang iyang kiliti pagbalik kay aron mabalik ang inyong maayong relasyon para mabuo gyapon ang inyong pamilya. So maura tong mga kuan sa kinabuhi, mga lain-lain nga lakaw sa kinabuhi og syempre ang uban personal challenges na ay struggle sa kaugalingon nga dili na makakaya nga moatubang or ihatag pa kung unsa ang iyang pagkasya dati. Di ba na ay mga ingana mga personal nga kuan og ang uban nag self-reflect nga nakarealize siya nga dili man day sa tanang panahon maayo nga maglingaw-lingaw or magunsa na dinha so diri na pud ko sa lain nga pud nga dalan. So mao ni mga rason nga nung ang usa ka tawo mausab or ang usa ka individual mausab ang tinagdan or pamatasan. So mao atong mga shares diri at Will. Yes, salamat Ate Jane ug salamat Ma'am Sol sa imong mga shares karon ning kahaponon ug mga ka-feelings. Adisir nato itimbaya ang mga shout outs o greetings ug ang atong Bible verse ug atong quotes for the day ato sa pamation ang mga pahinungdan. Joy F. Feelings sa pagbasa sa atong napiling quotes for that day. So gikan sa sulat ni Newt Gingrich no sa inc.com about perseverance and never give up that quotes. Nag-ingon, perseverance is the hard work you can do. After you get tired of doing the hard work, you already dead. So, Ate Jean, gamay lang pagpalapad. Yes, Ate Will. So, medyo usa ni sa mga kinahanglan pod nato no nga masabtan. Perseverance. Paglahutay. Yes, paglahutay. So gyud sa mga usa sa mga ingon pa positive nga quality sa usa ka tawo nga naay ingani no nga bisan pa man og maabot sa punto nga kapuyan na ta or tapulan na ta no nagibuhat naman ako ang tanan pero kung naataan no magpadayon gihapon ta naagihapon sa atong sistema or sa atong panghuna-huna nga ipadayon bisan og ang uban ingon pa wala na may ang ipadayon pero kung ikaayo pod or ingon pa maoy makahatag og makasustain sa usa ka individual medyo usa ni sa kinahanglan nato nga makabot or atong ipakuan sa atong kaugalingon no ang pagpadayon ang paglahutay.
Yes, usa nagkahiyas sa usa ka tawo Ate Jean, di ni mautang o di ni makuha. So padayon ta sa pagbasa sa atong Bible verse for the day gikan sa sulat sa Romans 6:9 nga nag-ingon, knowing that Christ for us by one man's disobedience many were made sinners, so by the obedience of one shall many be made righteous. So ang ang kinahanglan nga kita gyud ang mga tao magmatinumanon gyud ta sa mga kabubuton sa Ginoo o masunod ta sa iyang mga gipasunod kanato kay aron mahimo tang mga pinili niyang anak. So maro ta mga ka-feelings nga ako i-share karon kaniyang kapunon ug ang maala naman ta kay igong oras sa atong pagpadayon sa atong panag-uban-uban hantod na lang sa sunod nga mga adlaw ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. Ug kini si Ate Will ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay ko ng Dios.